Hello ngayong hapon mga kandusanan. Mga kandusanan ni ami karon sa kalubian kay nanapsap ni og kahoy. So mga kandusanan, na-miss na muna mo nako sa mga kandusanan diha. Salamat sa inyong mga suporta nga wala gyapon day mo ni biya sa kandusanan. So mga kandusanan, mo wala mi laing gibuhat kundi nangahoy. Kahoy mi nga naami sa kalubian. So, I miss you mga kandusanan. Mga hoy ta. May nang dirita sa kuan mga kandusanan kay mga hoy kay sa kalubian kay dabis ang paluwa sa lubi na to isugnod kay sa pani dabis sa isugnod kay usa pa ni lami kay siya baga bagahon gid siya mga kandusanan. Ngano siya mga kandusanan. Uwi na kami, pauli na mi mga kandusanan. So, bugaaday na siya. Be, para masugnod na to. Pauwi na kami. So, pasensya na mga kandusanan ha. Kasi walang walang mag-video. Kasi lang namin to. So mga kandusanan, pasensya na kung dili mi kanunay nag-upload og video sa mo ang YouTube kasi palaging busy, hindi na masyadong ang YouTube namin. So ngayon maka-upload na siguro kami ngayon ng mga videos kasi parang inano ko na yung namin YouTube, inayos ko na. Okay na yun. Okay na. So, mga kandusanan, naadiri ay kahoy. Ito ning puniton. Para masap-sap na sad. No? No. Ano lang siya mga kandusanan. So, video ta. Kung man tayo lingaw, may manang ato ang mga gibuhat. Sa adlaw-adlaw atong gina-video no mga kandusanan. Hello Jed. Kaway. Bakwit si Jed og kuan. So mga kandusanan, thank you for watching no. Daghang salamat. Babo mga kandusanan. Kaway. Kaway kayo dyan.